Naay panahon nga ang Ginoo bisag nakadesisyon na mausab sa dangiyang plano o dangiyang desisyon. Mura sa nagatong mga politicians o mga butante nga karon makapili ka aning klasiha sa partido niya humanasad balhin na pug kaslain. Usab-usab ba? Doon nalay usa ka desisyon sa Ginoo o usa niya ka kabubuton nga di gid niya usbon. Kibaw mo unsa? Di gid siya musaba na sa magkinaon sa pang dagan sa kalibutan o unsay atong binuhatan. Kana ra gyung niingon siya, kinahanglan magbalaan kamo ingon nga ang inyong amahan sa langit balaan. You must be holy as your heavenly Father is holy. Doon ay panahon nga dautan na kay tag binuhatan, mao na nga moingon ang Ginoo, patya na lang na. Parihas mga tao sa Ninibe ba, patya na lang na. Wa nam nay kapuslanan, sige na mala nagsupak nako, din amo na maminaw. Amo to gasugo siya ni Propeta Hunas, giingnan sila 40 kaadlaw na lang o kapatan kaadlaw na lang, patay na mong tanan. Mao na desisyos Ginoo niya kay ang mga tao nagbag-o man, nagbag-o sila, dili nagbag-o nga gikan sa pagkabalaan ni ngadto sa pagkadautan, gikan sa pagkadautan ni ngadto sa pagkabalaan. Nya kay mao may ilang gibuhat gikas pagkadautan ni ngadto mas pagkabalaan. Ang desisyon sa Ginoo para sa ilang pagkadautan na usab ngano man di man usbon sa Ginoo ang iyang desisyon nga kinahanglang mahimo gyud mong balaan. So kutob sa musod sa pagkabalaan nga kinabuhi, tagaan gyud Ginoo pabor kay naigo naman sa iyang kabubuton. O mao tong nausab ang planos Ginoo. Wa na niya patya ang taga Ninibe ning kuana siya ning hatag na nila og kapasayloan sa ilang mga sala. Kamuron unsa naman moron, balaan o dautan? Og balaan nakakaron ay nagyugusban. Pero dautan gani ka pag-usab sud sa pagkabalaan. Di ko no, lingi ako no na imong tupad. Yung na balaan na ka, na balaan na ka, na niya maingon gani siya, mura magyawanon pa. Hunghungi sad na, pag-usab na, kay basig 40 na lang kaadlaw kuwang nimo. Basig 40 na lang kaadlaw ba, patiyono na ka, kanang magpuyo-puyo, unsa man na, balaan o dautan? So magpakasal na, magpuyo-puyo. Di yun madaag pakasal, pagbuwag og puyo, wa na'y hikapay. Nga, mangumpisal dayon, antos ba? Antos. Pareha ba sa mga taga Ninibe, gibiyaan nila ang pagkaon, gibiyaan nila ang ilang mga siging lingaw-lingaw. Nagpuasa sila gikan sa tanang tao hangtod sa tanang mananap. Hinan ka na, lingkod silang sako, abo, wa sila magsulob og mga nindot nga sinina. Kita ra ba din kusog kay musulob og nindot nga sinina. No? Ilisin na nagsako. Iguli ro nimo sa inyo ba? Ilisin na lang nagsako ang imong isusulob. Kaya nga naman, basig dautan na kay katungodan ng imong mga gipang himo diyang kuan. Tumo na siya, mausab-usab ba ang planos Ginoo? Muna, ingon ang Ginoo, sige mong pangayog milagro para mausab ang inyong kinabuhi. Dili kumuhatag ninyong milagro. Igo na kaayo nga mahibaw mo nga ang sala makapaimpierno. Nya kung naa kay sala, pagbag-o dayon. Muna, kinahanglan kita og pagbag-o sa atong kinabuhi. Renewal
mo ni kaning panahos Kwaresma, renewal gid ni. Nya bunga sa atong pagbag-o mausad ang paghatag mo nang naadihay give. Aning atong usas buluhaton sa Kwaresma is to give. Ni palit na mong slot. May na lang na tagaan mo og opportunity mo kapalit mong slot kay usahay ra bag di mo pahinumduman no. Di gyud mo muhatag, agi-agi lang ta sa opisina, di gyud manghatag. Ang ato ra bang kapilin niya ako naman tong i-close ato pagka Domingo, wa naman to ta siya. Pero may bayaon tan padayonon pero pag final na mo gihap gabi ang atong halin total ning abot ra og 9,500 slots atong pakpakan nya kay 10,000 may atong target 500 na lang ka slots ganahan bi akong moingon unta ngadto sa taga Kapilinya baka nang sa Tres Pastorinhos nga foundation sila Bishop Palma sila man head ana Bishop Palma Monsignor Ruben sila Father Lindon ganahan ta kong maingon kotobra ko din hinyor ha kay di nako pero nakahuna-huna sa ko nako tiwason lang kanina to unsa man ganahan mo tiwas sige extend ta Kotobirnis lang kay karong Domingo 13th of the month magmisa naman dito so at least inig-report na to dito muadto man ko inig-report na ko dito lipay sila tingali kung mahurot ni karong Birnis di makwinta na to ikasabado dado na nako ditong kwintada sige Kotob ta Birnis hot doon taning 500 slots si Haro sa dini na to mahurot no happy abot mangani tag 9,500 mo na gitawag og usab-usabon lang nato gamay nang litag niingon na ka last na lang gini na kong palit usab maganing Ginoo siyang desisyon ika na ba hinoy di mo usab sag palit kung anak ko gamay kay kana gani mo kuwangan da palit sa ka sige kana na atong buhaton kutob karong Biyernes ang mopalit kutob sa Biyernes mabalaan ang kinabuhi ang dili mo palit nga naay ikapalit mahimo mong dautan dili ay sa binuang sa ning ato pero matinuod biya na usahay ka bidang kay pagkagahig ulo ba kanang mao na akong nahatag mao na gitawag ni sa una among professor sa seminaryo siya kanas Monsignor Rudy ba no Monsignor Rudy Villanueva amo man ang professor sa kanang English nya pasuwaton mi og kanang mga sentences ba nga iyam nang analyze og sakto ba na nya na magiuban nga human nimo suwat tanaw nimo nindot na nindot na ba sakto na gini nya wrong da ito ingos Monsignor Rudy mao na inyong batasan liwat mamong Poncio Pilato ang akong nasulat na dili na nako usbon siya usab-usaba po na at least mga napo nimo kahuna-huna nga imong usab-usabon ang imong sentence aron na kay mga options ba daghan kuno kayong mga Poncio Pilato mao na resulta hagbong dayon ang nasulat na di na ko na usbon mao na si Pilato di ba nanghunaw siya tubig ayon ayaw nag-ibutang diha nga ganang kini ang hari sa mga Hudiyo ingna nga miingon siya ako ang hari sa mga Hudiyo ingon des Pilato ang nasulat ko na mao na din na ko usbon aya di lang tay nana di man ka mo mga liwat ni Pilato pamalit dayon palit dayon usab naigsuon nalingaw biya kay ko aning ato dinhing kinabuhi no nga usa ni sa mga milagro nga gipakita sa Ginoo dinhi sa atong parokya sa atong kasinatian nagabi galakaw-lakaw ko diha gapos hapon sa pag-abot nako dinhi di jud ko ka-imagine na mao na ni ang mahitabo kamo gud nga ni amo dinhi taga dinhi man gyud mo
Di dyan taka-imagine, unsa di ay ang mabuhat ni ining atong paghinatagay, unsa di ay mabuhat ni ining atong panaghiusa. Na gabi gi-analyze na naga geodetic engineer gasukod na diha sa katong atong ingong 5 meters ni ang architect ako gikuyugan kagabi ga-analyze na mi diha unsaon paghimo insya pader ato gining nindoton og maay diri kana bang inig kaadlaw na asyay beauty nga nindot apil na ni mga balay dinhi mo nindot po ning naong nila nya inig kagabi naa na sad siya lighting nga mo nindot sad siya naku uyawa god siya daghan na kay musuroy dinhi pader kay mura na nig park ang inyong ang inyong simbahan nya kaning atong labi ato man na dihang i-extend kanang labi tay gawas ang pultahan ba ang design sa architect murag 5-star hotel kini gana nimo diha nindot kay tanawon tanawa, buhi pa mo igabot ana, basta lagi, nindota. Pero dali ra na siya ba, human basta sige tagpalit og slot. Kay karon god 2 years pa gud natong kumbati ingon ani. Dako na kay tag improvement nakapanghatag patangadto sa laing mga parokya, mga laing communities. Unsa lang gyud ka? Mo na ingon Ginoo, ay mo pagsigpangayog milagro, kamoy himog milagro, paminaw mo sa kong pulong. Nagisulting Padersiano di day pusulting ni Jonas posible sa tingali ako sige pasulting pamalit mong slot kay komedya ra bening atong slot pero kani biyang nahitabo din og nahitabo sa kapilinya it's not a joke kana nga atong nagasto ron dito moabot na mga hapit na 45 million joke pa kana kaning ato dinhi dol-dool na ni siya sa 80 million ng atong project dinhi joke pa kana siya ma-imagine mo usa ka kalabandira ni hatag kag slot diri ikay nakaingon nga naabot ta aning dapita diyan na apay daghang umaabot sus ini kamatay ninyo dito sa langit moingon dayon ng Ginoo tan-awa ang imong gibuhat ila Lord nakaapil kog buhat ana nga labandira raman ko masahista raman ko nga buta tanawa di ba buta ka tanawa unsaon ka pagkita sa buta no tanawa yung buta man ko Lord ayohon ti ka sos kasayon ra ayohon na ng buta pila ka buta giayos Ginoo makakita kas imong gibuhat nga porting ninduta dili ang pagsunod sa atong garbo nga mo resulta sa kagubot gubat hangtod nangaguba ang mga nindot tanawa karon sa Ukraine nangaguba na ang nindot tungod kay nagsunod naman sila sa ilang pulong di naman ka maong mag-usab sa ilang kasing-kasing ang garbo man makaguba ng garbo di na makapanindot tanawa ng ba nag-asawa nga mga garbohon pulos bati kay naong guba pang pamilya tanawa ng mga bana nga anda mo usab sa ilang kasing-kasing og mga asawa ikahibaw niya nga ang iyang bana nakapanguyab og tulo ka buok moingon dayon siya higugmaon ang upat di ba di na usab nang imong paghigugma sa una ang imo ra bantong bana imong higugmaon karon kay tulo naman ka buok iyang kabit higugmaon ang upat uy nahimo mang napo higugmaon ang 11 ana di pwede dili mga buangon mong dagko pwede nyawag imo nang buhaton way gubot pero ingnaw ang usa lagi imong higugmaon awaya tong napo kabukabit di ba hasta ka nang imong bana mahimo na nimong kaaway kay mas gihigugma man to niya kay kanimo no mas lami man to kay nimo ikaw luod naman kay kadto may mga arang-arang pero imong higugmaon silang 11 ang imong bana makaimong gina ang ako ding asawa is the best woman in the world. Ika na lang iyang higugmaon, biyaan to niyang napo. Kaya nga naman, nakakita siya, unsa gid ka, you are the best. Ano? Pero most penos, sana siyang mga 15 katuig, mga 20 katuig, una pa na siya ka-realize. Pero sagdi lang, basta na alang yung kabaghuan, ang taga Ninibe gani, 40 na lang kaadlaw kuwang, nabag-o pa man gani, nakapuntos pa man yun. Ikaw pa ba nga pag-realize ni mo ana napakas edad ng mga 50 or 60 o napakay mga napo ngadto sa 20 katuig nga
maka-enjoy pa ka mahigugmaon sa imong bana. Di ba? Man naman siya dito na po, balik siya nimo. Nya, okay na nimo. Sige, balihon na to. Ang bana na lang, mo higugma sa asawa. Uy, upat naman ikabit sa kong asawa, may ngol sa bana. Higugmaon ang 5. Siya na uno man, siya kisa may kaunom siya. Pari man higugmaon, apil ang sakristan. Simbak ko sa din, inyaw sang apil ang pari, no? Ginay, manindog na ta.